Mayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein, ang inyong admin dito sa Little Faith. Ug karon I am very much excited to have you here para sa pag-release sa ato ang first episode sa ato ang segment dito sa Little Faith, which I would like to call the Bonfire Sessions. Klein, nganong podcast man? Podcast ni siya guys. Wala mo ko'y kamera. Gusto ko ka na mag-vlog gani ka nang makita akong naong. Pero since wala pa ko'y kamera, wala pa gihatag sa Ginoo, mic pa lang ang gihatag sa Ginoo. So I think I would be using what I have para sa pag-release sa ato ang content. So by the way, daghan kaayong salamat sa almost 100 na nako nga followers. No? Gamay man siya kung imong i-compare sa uban nga mga pages sa mga social media platforms, pero those 100 ka mga individuals are very valuable na for me. Those 100 individuals are worth everything that is para ako ang ma-sharean sa ato ang content. Now as you can see sa ato ang content sa page, kita ninyo nga ga-share ko og mga spiritually uplifting nga mga content, of course based sa Bible. And then this time mao pod na inline pod dira ang ato ang pagabuhaton. Okay, so without further ado, today I think everybody has an idea miska gamay about ani nga butang love. Gugma. Mas may nahibalaan ninyo about sa gugma, bidaw activating prior knowledge daw. Okay, so para sa imo personally, unsa may nahibalaan nimo about love? Okay, hatagan to mo siguro 5 seconds. 5 6 5 4 3 2 1. Okay, so I think nakahuna-huna mo line. Love is all about kaning understanding. Love is kaning finding someone very special sa imo. Love is all about family, your wife, your sons, your daughters, og unsa pa na dira. Kana siya nga definition is not actually wrong. But this time I would like to give you a little insight. We'll be going a little bit deeper about that. Kay kasagaran magud inani guys. The more nga ato ang ginagamit ang usa ka term, ang usa ka word, kadugay ang balik-balik, ma-feel na to nga murag mawala ang kaning ginatawag nga kabug-aton. Mawala ang essence sa word. Let's say for example, kanang moingon taog, I love you permi, I love you. Syempre sa ato ang ginikanan, sa ato ang pamilya, sa ato ang anak, or sa ato ang special someone, sa ato ang asawa, sa ato ang bana, I love you, kadugayan. Pero kadugayan yung balik-balik, siguro sa kaminyoon, or miskan gani mo observe nako dira sa panag-uyab pa lang. Sige na, I love you na. Kaya na po ko'y trabaho, di ba? Murag, nawala, kadugayan yung gamit sa word nga love. Mawala ang essence, mawala ang gibugaton. So today muna akong gusto i-remind sa inyo. And this is very much worth your time. Okay, so actually ako ang room po di ay guys, by the way, is dili soundproof. So if naamoy dungog dira nga motor, akong gibutangan mo siya kanang piti-piti sa kalayo ba para bonfire session sigud diranda ba. Pero pag naay maagi nga mga motor, hunahunaan na lang ninyo nga nata sa Plains Highway na bonfire sessions, kape-kape. Okay, mga pide ta guys, nakoy kape diri karon. Okay, so balik ta sa Bible na ay 3 kinds of love nga ginahisgutan dira. And maybe some of you have na ay idea about ani. Una, we have Eros. Number 2, we have Philos or Philia. Ug ang ikatulo, we have Agape. Ato nang hisgutan ng tulo. Gamay lang kayo nga definition anang tulo. Pinakauna dira sa Eros. The word Eros was commonly used in the Greek-speaking world. So Greek na siya nga mga word. And then that basically means physical or sexual love. Dili siya ingon nga sexual nga kanang bastos, but towards the opposite sex. Unsa man na siya, kanang gugma nga imuhang gibati sa imuhang uyab, sa imuhang asawa, o sa imuhang bana. Love towards the opposite sex. Muna siya ginatawag nga eros. Ikaduha, philos or philia. Kani siya nga love, still a Greek word. Kaning ginatawag nato nga brotherly love. Kanang gugma nga ato ang gibati sa ato ang best friend,
sa ato ang amigo, sa ato ang circle of friends, sa ato ang mga kauban sa trabaho, or sa bisan asa na to nga environment. So I think dili ra kay siya lisod sabton. Kumayon tag eros, opposite sex, and philos sa imuhang mga friends. Ang ikatulo, the agape love is what we call the sacrificial or the unconditional love of God. Mao ni siya ang klase sa love nga bisag unsaon nato og study, bisan unsaon nato og comprehend, dili nato makabot ang kalalom ani nga gugma. So mo na siya ang tulo ka mga klase-klase, the three kinds of love nga gihisgutan dira sa Bible. Dira sa Biblia, isa sa mga books nga gahisgot about love is the book of Corinthians. I don't know kung nakadungog mo atong kanta ni Constantino gani nga na ay love is patient, love is kind, kadto gani nga mga kuan. Makita to siya sa 1 Corinthians. Particularly makita to siya sa 1 Corinthians chapter 13, verse 4. Now if you have your Bibles with you, I would like to invite you to read it with me. Atong ablihan sa 1 Corinthians chapter 13 ug atong basahon gikan sa permiro sa verse 1. I will be reading in the English Standard Version ana dire, if I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. Impadara nga miskan pag na ako'y ability to speak in different language, the ability to speak na makonvince gyud ang isa ka tao or even ang crowd, and even sama pa sa anghel ang akong istorya. But have not love, kung wala ko nibati o gugma dira sa ako ang giistorya o sa akong isig katao, unsa ingon dira, I am just a noisy gong or a clanging cymbal. Na pag maghisgot tag noisy gong or clanging cymbal, siguro atong may imagine nga sakit sa dalunggan, di ba? Sakit siya sa dalunggan or makairita ra siya sa ato or atong ibutang nga wala gyud pulos ang ako ang ability or ang kaniya ako ang the way nga mo convince og tao sa akong mga pinulungan, wala gyud pulos if I have not love. Padayon ta, verse 2. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. Now, this is very deep, guys. Muna nakanindot sa Bible mo good kay kung imo nga siyang sabton, no, dili nimo siya himuon nga standard ba as standard to set the unsa ka taas, unsa ang level sa pagka-religious isig katawo kanang mo imong multa pagbabasa tag Biblia kay religious kay kabay kanang religyoso kay kabay ana gani, and then kana siya nga term mo invalidate sa advices dira sa Bible, when in fact kung atong basahon ang Bible siguro nga naatay open mind ug andam ta sa ato ang kaugalingon nga modawat og advices, nindot actually aron himuon nato nga basis. So ingon diri miskan pag naa ako'y prophetic powers, unsa man ang prophetic powers, siguro kanang moayo og tao, mo cast out og demon, mo exorcism anana, mo istoryag lahi-lahi nga mga languages, and understand all mysteries and all knowledge. Kanan miskan pag nabasa nako ang tibuok libro sa kalibutan, miskan pag na-uncover nako tanan nga misteryo sa tibuok kalibutan, miskan pag all knowledge, miskan pag kabalo ko sa tibuok kalibutan, miskan pag akong ma-foresee ang future, akong naakoy ability sa pag sulti sa umalabot, and even if I have all the faith so as to remove mountains, miskan pag naakoy klase sa pagtuo sa faith nga mobalhin og isa ka bukid from one place to another, but if I have not love, the Bible says I am nothing. Diri pa lang sa first two verses sa 1 Corinthians chapter 13 atong makit-an kung unsa gyud ay kabugat ang pulong nga gugma.
At least man lang atong nasabtan pagbalik ba ang essence sa aning word nga love. Siguro dili ang tinuod nga gugma dili nimo ma-express through words. Miskan ganig even actions. You know why? Ngano nakaingon ko nga miskag ang atoang efforts o ang atong actions dili maki-express sa tinuod nga love. Padayon ta sa sunod. Verse 3, ingon diri. If I give away all that I have, and if I deliver up my body to be burned, but have not love, I gain nothing. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, miskang pag-unsa ta kadato, miskang pag-unsa kadako ang property nga naa sa ato nga atong gihatag sa charity, nga atong gihatag sa mga nasalanta sa bagyo, nga atong gihatag sa mga tawo nga nanginahanglan, nga atong gihatag sa mga tao nga walang-wala gyud. Miskang pag-unsa kadako ang kantidad ana, kung wala kami bati o gugmaan ng mga tao nga imong gihatagan, dili ni gikan sa ako but the Bible tells it, I gain nothing. You gain nothing. Wala. Walay pulos ang imuhang effort kung wala kami bati o gugma mismo. Even if I deliver up my body to be burned, grabe. Miskang pag imong isuglod imong kaugalingon dara. Miskang pag unsa kadako ang imong sakripisyo nga imong gihatag dira sa usa ka tawo. Miskang pag unsa na ang imong gibuhat, kung wala kami bati o gugma anak nga tao, we gain nothing. Wala gyud tay ginansya. Now basically mo ra jud na ako ang gusto ipasangtop sa inyo ha karon, but before I end, let me tell you a story. So there was once a kid named Joe. Kini si Joe usa ni siya ka 5 years old, and then ato nga panahon naa siya sa kindergarten. Usa ka adlaw niya na gihatagan sila assignment sa ilang teacher, okay class, so ang inyong assignment karon is that sa piece of paper inyohang i-drawing ang inyong family. So the class was dismissed, niuli si Joe sa ilaha, and then excited kay siya nga mo himo siyang assignment, so iyang gihabo ang iyang papel sa iyang bag, then drawing din siya, o iya din gidrawing ang iyang pamilya, no? Iyang gidrawing dito iyang mama, sunod iyang papa, kanang stick figures lang gud, iyang gidrawing iyang mama, iyang papa, sunod tapat siya ang papa is iyang older sister, iyang ate. Nya diri sa pikas opposite side naggunit siya ang mama is siya. So ang sunod iyang gibuhat, unsa pa may mabuhat na ko aniha, mabutan na ko aniha. So iyang gibutangan og rainbow sa taas, kanang lain-lain lang gud nga color nga agi sa crayon, iyanan ani gisumpay-sumpay niya, gihimo niyang art, and then na siya gusto ibutang yun nga word. Gusto niya butangan sa taas og love. However, wala kabalo si Joe sa spelling sa love. Of course, kindergarten, ayun yung katawi ha. Of course, kindergarten, wala yun siya kabalo sa spelling sa love. So, ano siya, may spelling aning love? Gusto na ko butang ang love niya ako ang papel. So, wala siya nihimo. Ang iyang nahuna-hunaan is muduol sa iyang bisan kinsa sa iyang family. So, ang una niyang niabot siyang una-huna is ang iyahang papa. So, mo to iyahang nakita niyahang gawa siya siyang kwarto, and then iyahang nakita iyahang papa dito sa sala, naglingkod, and then nagtanaw og balita. Moto nga duol siya. Siya papa, unsay spelling sa pagaya siya nakahumag pangutana, gi-cut off din siya siyang papa, ana di ang papa nga. Ay saba kay nay balita on naminaw ta nagtanaw taon sa nahitabo sa Israel karon. Ay saba dira ay sa kog sa muka kay ana tag balita dito pangutana sa imuhang mama. Dagan na po si Joe, adto siya siya mama, nakita niya mama dito sa kusina, naganda mong panihapon, tak, nagtantad dito, nagluto. And then, ihang gipunta na, ma, unsay spelling gani aning, wala pa gani siya na human, giinan na dahil siya siyang mama nga,
ay sa akong disturbo karon na kay nag-andam ko og panihapon nimo. Mas maayo og didto ka mangutana sa imuhang ate. Dagan-dagan siya, anto siya dito sa kwarto siyang ate niya. Tok-tok siya. Nakitok-tok na sa ano. Ah, pagtuktok pa lang niya down, wa pa gyud siya nakasulti ana niya ate nga. Unsa naman pod ay sa ko hilabti kay na ako busy kay ko na ako gibuhat diri sa school about ni nana. So si Joe walay nabuhat. Wala ko kabalo og nahuman ba to niya assignment pero laktod ta mga guys, mga guyses. Sa panahon nga si Joe naanay kaugalingon niya nga pamilya. Usa ka hapon niya na niduol ang iyang anak nga babae sa iya. While naglingkod siya didto sa lingkuranan, nagtanaw og balita. Niduol iyang anak nga babae sa iya and then nangutana siya og pa. Gipakita siyang anak nga babae ang gihimo niya, ang drawing. And then nakita ni Joe dito nga ang iyahang gidrawing atong kinder pa siya mao gyud ang gidrawing sa iyahang anak nga babae karon. Ana iyang anak nga pa. Unsay spelling sa love? It brought tears to his eyes. Kahilakon kay siya. Kinahindulman niya ang sinitabo sa una. So what he did was iyang gipunit iyang anak, gikarga niya and then gibutang niya sa iyang lap, iyang gisabak. And then anak, love is spelled T-I-M-E. Time. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, usa sa pamaagi nga atong mapakita ang ato ang gugma effectively is ang paghatag nato og panahon. Dili lang sa ato ang pamilya, dili lang sa ato ang trabaho, kundi pod sa ato ang paghatag nato og time sa atong Ginoo. Pinaagi ana ato ang ginapakita, ato ang ginamanifest ang love nga ato ang gibati towards ana nga tao, towards ana nga activity, and even more towards sa ato ang Ginoo. So I hope daghan mong natun-an sa first episode sa ato ang session, sa ato ang bonfire sessions, ladies and gentlemen. So salamat kayo sa paghatag sa inyong time. God bless you ug amping pirmi.